There is an inspiring quotation that says, one of the best gifts we can give ourselves is time alone with God. Usa sa pinakanindot nga gasa nga mahatag nato sa kaugalingon mao ang panahon nga mag-inusara uban sa Dios. Kamo diha mga igsuon, aduna ba mo'y panahon nga mag-inusara uban sa Dios? I mean, kanang panahon ba nga ikaw lang ug ang Dios, walay laing tao, maghilom sa usa ka lugar, maminaw niya ug makig-istorya niya diha sa sulod sa imong kasing-kasing. Doon na ba mo'y panahon nga makahimo ana? Kung wala, nga naman, busy kayo? Hilabihan yun ka busy? Kung ang yawa kuno, dili makapahimo ni mong dautan, iyara kang himuon nga busy. Daghang buhaton, daghang kalingawan. Kaya mauraman po na'y importante sa yawa, nga wa kay panahon para sa Ginoo. Karong adlaw, gidasig ta sa simbahan, nga muhatag, mugahin og panahon para sa Dios. Magampo sa kahilom uban sa Ginoo. Siguro, 15 15 minutos, o kaha 30 minutos. 24 oras baya ang gihatag sa Dios kanato matag adlaw. Siya ro naman pod. Bisan pipila ka minutos nato mahatag. My spiritual director used to tell me, time spent alone with God is never wasted. Ang panahon nga imong igahin nga mag-inusara uban sa Dios, dili gyud mausik. Kay maghatag kini nimo ug daghang kaayuhan. God can never be outdone in His generosity. If you are generous to God with your time, He will be more generous to you. 1,000 more. Sa Ebanghelyo nato karong adlaw, from the Gospel of St. Matthew, chapter 14, verses 22 to 36, atong nadungog nga gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw. Ug iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Pag inusara aron mag-ampo sa langit ng Amahan. Ato masabtan mga igsuon diha sa mga ebanghelyo nga kini usa ka butang nga gibuhat ni Jesus regularly. Human sa iyang milagrosong pagpakaon sa libo-kalibo ka mga tao, mitungas siya karon sa bukid aron mag-ampo. Sa wala pa niya pilia ang 12 ka mga apostoles, ato nasayran, miadto siya sa bukid aron mag-ampo. Tibuok gabi siya nga nag-ampo sa iyang Amahan. You can read it in the Gospel of St. Luke, chapter 6, verse 12. Sa wala pa mahitabo ang milagrosong pagkausab sa iyang panagway, siya usab nag-ampo. Luke chapter 9, verse 28. Unya, just before niya gitudluan ang mga apostoles sa pag-ampo, hinigitawag na itong pag-ampo nga Amahan namo or the Lord's Prayer, nakita usab sa mga tinun-an sa Jesus nga nag-ampo, nga nag-inusara. Coming from His own experience of private, personal prayer, Jesus teaches His disciples to do the same thing. Mga igsoon, kung si Jesus nga anak sa Dios kinahanglan nga mag-inusara aron mag-ampo, kita pakaha nga mga ordinaryong binuhat lamang. If it is important for someone like Jesus to pray, how much more it is for us. Siya nga lig-on, nag-ampo, kita nga mga mahuyang, mas angay unta nga mag-ampo ug magpatabang sa langit ng Amahan. Gipalakaw ni Jesus ang mga tao aron siya mag-inusara. Mga igsoon, aduna gyoy panahon nga kinahanglan nato papahawaon ang mga tao aron kita makaampo. All has to live.
Ang tanan, higala, barkada, kauban sa negosyo, kapamilya, cellphone, computer, music player, wifi, Facebook, social media. Ang tanan, out. God in. Tungod og alang sa pag-ampo. All has to live. Mga igsoon, sa panahon sa balaang kasulatan, ang bukid mo'y simbolo sa presensya sa Diyos. Sa mga bukid, kanunay ma-encounter sa tao ang Diyos. So madungog nato ang Mount Horeb, Mount Zion, Mount of Olives, Mount Tabor, etc. Aron magampo sa Jesus, musaka sa bukid, sa bungtod. Karong panahon na, ang bukid, mga igsoon mo, ay simbolo sa lugar nga mamingaw. Para ka nato. Ang bukid, mahimo nga naa sa atong kwarto, mahimo anaa sa atong kapilya, o sulod sa atong simbahan. O bisan asa nga dapit, basta mamingaw o malinawon. Of course, we are also to pray with others in public. Importante man ang hiniusang pag-ampo uban sa simbahan ang katawhan sa Dios. Bisan si Jesus, nakiguban man sa iyang katawhan dito sa ilang templo o sinagoga aron magsimba sa Dios. And today we are also asked to pray with others in our churches and chapels. Kita usa ka piniling katawhan, usa ka harianon ug parianon katawhan, ug nindot kay tan-awon ug paminawon ang atong hiniusa nga pagsimba sa Dios. Nonetheless, we are also to pray privately, individually to God. Personal, private prayer is very important in our spiritual life. And so, my dear friends, we always remember this. One of the best gifts we can give ourselves is time alone with God. And time spent alone with God is never wasted.